Mayong adlaw kalibutan. Mayong adlaw H2X fans. Anano sab kita sa atong tulumanon habal-habal balita. Eksklusibo lang kini ninyo mapaminaw o makita dinhi sa Habal-Habal Entertainment. Are you ready? Habal-Habal Balita. Nag-inusarang balitang Bisaya, walay lipod-lipod ang tanan para sa paglingaw sa mga katawhan, labi na giyud sa atong mga igsuon nga nagtrabaho sa gawas o sulod sa nasod. Ang programang magtukig sa bisan unsa nga mga nahitabo sulod o gawas sa nasod. Ang programang Og Masayop Ka o Kira Habal-Habal Balita. Mayong adlaw sa atong mga kaigsuonan, ilam na gyud sa nakalain-laing lugar sa suok ning atong kalibutan. Mga Pilipinhon nga naa nang ginabuhi karon sa nakalain-laing mga kapupudan. Kaming mga taga Habal-Habal Balita ang muingon nga mayong adlaw kaninyong tanan. Niya kita karon dinhi sa atong studio sa Habal-Habal Balita tungod kay ang atong igsuon nga si Mr. Sandy Sangkap tuwa pa karon sa laing lugar aron usab pagpamupo dito og mga balita kabahin sa atong mga lakat sa panahon. Ilang binagyod sa atong mga dagan sa pagpanginabuhi, ilang binagyod dinhi sa Chicago. Naatay mga pangumusta gamay sa atong mga fans dinha sa Israel ni Maricar Perales de Leon nga dugay-dugay na gyud siya dinha nga nanarbaho. Nausab dinha iya igsoon nga akong amiga si Mirian Perales nga dugay-dugay na usab nang ginabuhi. Unya ang ato usab nga mga kahigalaan sa Germany, sa Dubai nga kanunay nga nagsunod sa atong programa sa Habal-Habal. Mayong adlaw kanyo dinha. Wa ba mo maapektahi sa mga problema karon ilabi na gyud sa atong mga problema dinha sa Libya nga maoy nakasinati in tawo ng atong makigsuunang mga Pilipinhon nga makita nato sa lain nga balita nga nagantos usab sila in taon ug usab ang atong mga kaigsuunan nga naapil sa maong linog sa New Zealand. Kung gikasubo kaayo og dako ang anak sa akong classmate nga naapil in town sa maong linog, igo lang siyang naabot anang buntag unya nahitabo ang maong linog, wala lang damha nga in town. Siguro manghinaot lang mi ilabi na gyud nga iyang inahan nga sa Arlene nga naa sa Canada nga akong classmate nga unta wala lang untay mga kakulian niya apan sa pagkakaron wa pagyud siya igdungog, apil siya sa listahan sa maong missing. Nga lain pa'y ato, doon natay greeting sa akong anakon si Adyan Tan nga nagsaulog sa iyang adlawng natawhan kagahapon. Wala na makapangimbitar ang iyang ginikanan si Mami Jinjin Tan tungod kay tuwa man sila sa Florida karon. Manghinaot lang ko nga unta mayro ang inyong lawas din na Mami Jane uban ni Pare Chris o sa imong anak si Adyan nga akong anakon. Unya ang atong dako nga pag-congratulate sa mga mugraduar. Naanay mugraduar karong umaabot Marso 22 ang atong mga mugraduar sa elementary ug high school. Ilabi na gyud ang akong anak nga si Ron Mikey Litran nga mugraduar sa high school karong Marso 22. Congratulations nimo daan dong. Congratulations nimo dinha og sa tanan nga mugraduar. Unaaw niya ko'y ipanghalad nga mga musika human aning akong pakigpulong din unya ang atong mga kasakop sa H2X sa Habal-Habal mainiton nga moingon nga mayong adlaw ug maayong panglawas sa tanan nga nagsunod ning among programa. Manghinaota nga kining among programa magpadayon tungod kay ang among katuyuan dinhi mauman ang pagserbisyo sa atong mga kaigsuonan ug atong mapadangat ang atong mga
mainit kayo nga balita labi na gyud nga niya ang among base dinhi sa Chicago sa pagkakaron naatay gamay nga update sa among mga panahon dire kaluoy sa Ginoo. Una ko naabot aning among studio, wa gyud hinuoy babag ang akong dalan tungod ka ang snow nga tupong sa tao nga nahitabo ni atong miaging Enero kaluoy sa Ginoo hurot-hurot na gyud papa na gyud tungod kay niagian mami og sobra usab diri nga kainit. Apan ang maong kainit nagdulot gyapon kabugnaw tungod kay init lang kato siya nga di gyud sama sa ato nga motagamtang gyud ta og nindot gyud kayo. Sa pagkakaron ang among temperatura karon diri 40 degrees Fahrenheit. Lipay na mi ana, pwede na mig mag t-shirt sa gawas pero dili pod mi makapondo dito. Og doon na sad mi ipadangat sa atong mga kaigsunan no nga kung pananglit doon na mo'y gusto nga pangumustahon or halaran ba og usa ka musika nga atong mapadangat nila pinaagi ning among programa, ayaw lang kamo kaikog pagpadala sa inyong mensahe dire kanako kini si Maloni Litran sa Habal-Habal Balita o kaha sa among presidente si Mr. Lake Ikaw o si Aga Gomez o ang atong angkorman karon nga tuwa pa nagpalagaylay usa kadyot kay doon na pa kuno siya interviewon nga si Mr. Sunday H2X Sangkap. Wala siya karon dire mo nang ako usa karon ang angkorman. Andam kaming mudawat sa inyong mga pangumusta sa inyong mga kaigsuonan nga tuwa usab nanginabuhi sa laing nasod. So para sa pagkakaron ang Chicago nindot kayo, manghinaot lang ta nga ang atong mga kaigsuonan sa lain-laing dapit sama na sa kung gilito kaganiha nga unta maayo lang inyong kinabuhi dinha ug ang atong mga kahigalaan mga fans nga niya nagpalibot sa United States nga nagsunod usab ning among programa. Andam kaming mudawat sa inyong pangumusta o kung doon naman kahamoy gustong ipadangat, andam kami matagkaroon na gunya. Sa di pa ako mubiya, maingon ako nga salamat kay ninyong tanan nga miduyog kamo sa among programa. Ini si Maloni Litran sa Habal-Habal Balita. Sa di pa ko mubiya, ni ako'y ihalad ninyong musika para sa tanan gayod. Akong Usbon, congratulations sa kong anak, si Ron Michael Litran, sa iyang paggraduar sa high school karong Marso 22. Congratulations dong, I love you. La